na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Manuroy, asa? Mga tuta sa ating Poloblea. Then, Siraw Garden. Kuan ra ba? Kining, Be happy. Ayaw ka goal. unsa? Gisultihan ko ni mami nimo nga not in the mood ka. So, manuroy ta. Aron ma-enjoy ka. Okay? And go with me, Sarah. And rest assured, you will enjoy. Okay? So come on, darling. Cheer up. Let's enjoy. Okay? In 20 minutes, naan ako. Okay? I love you, Sarah. I love you. Okay. Sige, mukuyog ko nimo. Yes! Yes! Thank you, Sarah. Thank you. Okay? Muana na ko. Bye! Mukuyog ko niya. Lingawon ko na lang akong kaugalingon. Ay, day Sara! Alayamat agad! Kasi siya ni mo ay? Nag-short ka magmaong! Og may gisi-gisi dapit sa atubangan! Oso naman ni Ron. Hala, may gisi ra ba dapit sa imong bugan? Wanay kaso karon, Lucy. Wala na, awa ba ko ingon ana? Pero wala na ko isulod! Ay, asa di ay ka? Nagkawo ka man? O ya, nagabit-bit ka sa imong sunglasses! Asa di ka, day? Mosoroy ko. Shalan, musuroy ka? Mosoroy ko. Aka na! Labing maayo na oy, nga musuroy ka. Dili ka magmukmuk sa imong kwarto. Enjoy gayon! Kinsay, kuyog ni mo, ha? Of course, si Robin. Shalan! Si Ruben! Oh, siya. Hala, better watch out, day Sara! Okay nga naman. Tanaw na ko ng Ruben! Murag, manyakis! Unsa? Tanaw gina ko ng tawhana, manyakis! Ayaw intawan pa kumpiyansa, ha? Salamat sa paghinumdum, Lucy. Pero, day, kadiyot lang lamang, day Sara? Nga no? Ay, unsa man, kanang bugto na gyud mo ni Piola? Ayaw paghisgot niya. Ha? Dili ko gusto nga makabati pa siyang pangan. Oh, nahala! Sorry lang nga. Naghisgot ko ni Piolo. Abo ang kamantingali. Ha? Gainganti ka nga, dili ko gusto nga makadungog pa siyang pangan. Imo naman hinong dilitok og balik. Sorry, day Sara. Oh, ay, sorry, guwan. Nana si Robin. Diya ka na. Amping day! Piligrog madisgrasyas day Zara kang Ruben! Tuan niya. Nakasakay na si Sarah. Kauban si Robin. Oh, very good. Gusto ko nga magmalipayo ng akong anak. Ma'am Imelda? Lucy. Nga no? Murag tanaw na kung malipayon ka? Ay, nga na bang nagalantaw ka man des bintana? Oh, tinood ka na, Lucy. Tungod kay nakita na ako nga miangkas na si Sarah kang Robin. Mau ba? Wala ka kuyawi nga ni Kuyog si day Sara kang Ruben? Unsa? Og nga nung kuyawan man ko? Ay, tingali mo disgrasya ang pagkababayi ni day Sara sa mga kamot ni Ruben. Lucy, wa ta kahatag yung katungod nga manghilabot sa mga kalihukan nako og sa akong anak. Sorry? Sorry, Ma'am Imelda. Usa ayaw pagpataka og buka ni
ng imong baba. Gusto ko lang nga magmalipayo ng akong anak. Robin, pwedeng mo agi na tag 7-Eleven? May paliton ka? Yes. Okay, sige. May 7-Eleven sa unahan. Palihog lang. Upat kog iced coffee, good? Okay, no problem. Pilar dong. Dahil presyo to bangan, sir. Tanawa lang. Tiyak. Yung 25 na, tanawa. Adira. Putos na, sir. Kaya lang. Ano, sir, oh? Okay, Sarah, sige na. Magpili na. Uy, pagpili ko kung sa'yo gusto ni mo. Bangang sa ilong. Iced coffee akong gusto. Pero, Sarah, purbita, no? Aming adlaw, Miss Queen. Buloy? Malit sa di ay mo? Buloy. Si kisa kita nga ni mo. Si Buloy ko. Buloy ki. Aka ko miduling roots up. Oh, Buloy ki, roots up. Buloy kay bati ang nga ni mo eh. Ay, bita. Sorry ha. Balintanon magod ko. Labi na sa mga tao nga dili importante. Aw, mau ba? Parehas data? Hakit sa tingani mo? What? First runner-up, Mr. King, waka kaila. Oh, I'm Ruben. stilan bo ang nga sa ginako eh. Di kay ko hinumduman ng mga taong di importante ka ng mga first runner-up. Mura di kay na importante para nako. Unsa. Pagtarong ha. Sir, kalma lang mo, sir. No. Ano Pag-away diri. Ibadlong na ni murag tingog kwak-kwak ko. Bati ag tingog ang tawhana. Okay ra daw, may problema dong. Ay hadlok dong. Misara. Una lang ko ninyo ha, kadiyot ha. Sige, padayon lang, Buloy. Thank you. Ang dako na yun sila na. Di lang ko larga. Bityuhan ako sila. Ang gawas na. Akong cellphone. Kini. Ready, get set, go. Video na yun. Ay, si. Gunit pang Ruben, probida. Gunit Ruben ay. Agbahayan pas misara. Uy, ba't pa ng Ruben? Ay na yung buwata. Patay ka yung pagpati niya kang may piulo na. Gibanla sigos kalibot si may piulo. Play! Kadiyot lang, Robin. Ha? Ano man? Uwa mo larga si Buloy. Na ang kotse nga inggi maneho. Ha? Kadiyot lang. May toyo lang ko niya. Unsa kahit tuyo kang bulay? Si Sarah. Blihan ako. Day Sarah. Say ato, day. Mangutan na lang ko. Asa si Piolo ron? Kuan, kaning wa ko kibaw? Kauban mo sa trabaho, dali ba? Oo, pero ano siya itong nas trabaho, day? Unsa? Ang palayo na siguro to. Asa siya? Oo, nagsulti taon, gasa to siya. Basta, murag, napalayo to siya. Aron ba taon matambala na masakit nga kasinatian siyang gugma. Buloy. Di tingali madawat niya, day nga. Napakiya siya ni mo. Hindi, Sarah. Buloy. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!